الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyam yaki pagadatan, mga datu nagu mga bai. Yang kaya pag-live tanu imanto na napapagusay tanu agyang ko to sabeed ang mga katur o mga ulama kakuwaan tanu sa malaan dauan. Kagi sukawiyag-uyag sang kaya dunia na madakal mga sipat matatago ko mga ginawa tanu ubat tanu din na pagilaya agyang ko to resulta niyan na di mapia. So aya pamunto sana na pembulungan tanu agyang ko to di mapia ulaula. Nagu di mapia sipat kagi swagamatan wa Islam na aya kabayaian si iku manusia na gyang kuto mapias kaniya na idadabiatan. Ginanimala initalingo mo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutop niya na gyang kuto mapia parangay matatago si iku mga tao. So balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia pambagantan waya sa geda-geda nagumatanos pamamakinagan sa si kudatan orompan na kapuni na napsalaman tanu agyang kaya di mentay manto naguso kesampayan sa agyang kaya paman na live na salam rakano langon si mga pagarita no mga pagarya yung iman to pagusayin tano na may laya kampanaya sa agyang kuto post agyang kuto pagarita no da sa lakaw kaya lihasang taha isaw to malai panaguntaman agurutano nagunumalangkap agyang kuto kalaian ipanaguntaman kung kakasabutaw mga tao, mga Muslim, si kuwagamatan wa Islam. Tigiyan na, tigo mga ulama at tigiyan na al-qalilu kathirun idha kanat, wal kathiru qalilun idha tamat, wal ba'idu qaribun idha ahbabta, wal qaribu ba'idun idha abghad, wal usru yusrun idha sabarta, واليسر عسر إذا جزعت والأمر كله فيك إذا فهمت ويضيع منك إذا غفلت. Yaga iya katero usabe ko mga ulama na miyak kalala ini ikipantag si ko mga Muslim ko kibabatugiran sang kaya dunia. Paganayro na katero iran na tigiran na sumayto na madakal amay kasutaw na masuat. Naman ito agyang ko ito paman na katero ira na sumayto na madakal amay kasutaw na masusuat. Nagyang kay mga pagarya na ipamangdo niya si Erkatan wagyang ko ito apian to na matatago si Erka apad sa gyang ko ito kamapian na ayatin naging ka naguaya kuwaan ka nagyang ko to kasusuat kapangin sukuraki mga pagarya. Kagi upunta no di mangin sukur na kebalo yagyang ko to kauyag-uyag tanu apaman na di tanu kekontento. Di tanu kekontento sa gyang ko to matatago si Erkatano. So kauyagan o di nagyang ko to posisyon na ka o di naapi anto naasan na upun ra ka di matagu agyang ko to kapangin sukor di ka makapangin sukor
na ayad na paman na kakagdamang ka sa giyang kuto akawiyag-uyag ka na kakukurangan. Sa lagi dagiang ka esong pati na tigyan na wal kathiru qalilun idha tama'at. Igira misinga yung sutaw na sumadakal na miyakay ito akagdaman yan. Na pure na yung mga pagariya. Apiaan taon na tao na basta asingayo o di na di mangin sukor na apian to na kababatadan yan imanto. Kapakaya tigtan wa malay posisyon o gayon na di pangin sukor na madidistrubu akalian. O di na dato na di makapangin sukor na lagi dia namambu apaman na malalalo nga pekerian. Kagi paman na di singayo sa mas madakala digyan ko tuwa paman na matatagun kamapian. Napian to na. Itakas kasi kung mga pedapaman na mambabetad manusia. Ay lagi diyan upama. Na adna kauyagan ka na upong ka di penginsukor na apia kala akay kapital o di na kala akay dagangan. Na edna kagada manakaw na tiga amay tuay. Upun di mangin sukur so tao na den abapakapano sa giyang kutua napsu hawaian. Na ed na mapiasir ka tanong na giyang kutua ka pangin sukur ka apian tunay matatagusir ka na apia pa na may tuuto na mala kagagadamang kaun. Kagi pa man nasa ka na mangingin sukur ka. Naupugap man ipangin sukur kabatad no to paman na baliktada nagyang kutuwa paman na madakal matatago si erka na miyak kay ito akagagdamang kaon. Na pagkadisturbo agyang kutu akalutaw. Sa disingayo sa taman sa paman na kelipatan yan din nagyang kutu mala paman na mas mapia matatagoon. Ay lagi diyan upama na adin na manusia o di na paman na isumpatan o na giyang kaya paman na tutulan ad na Muslim amisumbayang. Nagyang ko tuwa kaya sumbayang yan sa masjid na lumini yung na miyada sub sinilas yan. Ad na tigitan wa misendagu na piyaman na kaunian. So kailan yan nung natitudong gumirang itagyang ko tuwa mama. Tama sa di makasisinta tigyan antad ni komino wa sa giyang kaya paman na sinilasakan. Misisinta miya narosa di mapia. Miya betri pagi ko tua mama sa paman na luminiu sa masjid. Siya ko kapambaling yan na siyaga dan yan nagyang ko tua mama tigtan wa kapoputulan sa AI. Na makasisingapan. Paman na uwinta nga manutua paman na madagalap kilay tano saya paman na mga tawa kapuputula sa ida ini ano di nadaliman yan na makasisingapan. Na miyaka kung sa tumagyan ko tuwa mama. At yan alhamdulillah miyaka panalamat si ko Allah subhanahu wa ta'ala ka paman na ayabu miyada nagyan ko tuwa chinila siya kadamada nagyan ko tuwa ini yan. Nalagi din ang sumano siya. O di na paman na iptex tanoron so paman na di mambetad umano siya paman na di kesuat. Kung anin ang matatag-uno, di nagyan ko ito ang mga tiuba, mga eksamen, sagad ko kawiyag-uyag yan. Na ayad na mapia mga pagarian na mabaluitan wa mga tao ang mangingin sukur. May tumala, matatago si Arkatano na pangin sukur tano si Ikwallah, kagyan ko ito paman na nafsu hawa, kagyan ko ito paman na kala akas singayo na sanap karibat agyan ko ito manusia. Sayid na mapiya na pagpanalamat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Salam tan wag yang kaya pagaritan wa si bubaitan wa si Anisa Ibrahim, ang yang kaya si Suraida Untong, salam rakanusan mga bubayam isik wa agama Islam. Ini sumpato ng mga ulama at tigira na wal ba'idu qaribun idha ahbabta. Sumawatan na marani igira man uto asutaw na paman na kaya bubayan yan. O ay gira paman na kaya bubayan na kagiyang ko tuwa paman na tao na api kawatan yan na marani si Erka. Nalagi dia naman buat tigil na sumawatan ay sumarani na mawatan igira miyaguwid ka. Na si ini
kalilid ap ketagu sa giyang koto paman na tutungan na ya giyang koto paman na isaka pamilya api paman na kasipag ka kotaw kapaman na pagaring kapan anta ka tengedega minsan anta ka paman na pakiyamaan ka o di na paman na pamilyang ka mismo o di na ginawain ka na igira apaman na kebebaya igira apaman na maguguwid ka adno pa say ay ipkaguwid ka na lagi din no paman na mawatang kaon lagi din no paman na lagi din no paman na aya itungan na kaon na di maranis iko ginawang ka nagyuto na ilay na paman na pagaring ka miya kadagdaga lalagi de magariari na sabob sa giyang ko tuwa kaguwid na miya kawatan anta ka tenged minsan na sabab sa giyang kuto kagud na miya kawatan. Kagi sabab sa giyang kuto paman na kagud matatago sa giyang kuto puso agiyang kuto manusia. Nakalidang kap man to ape kawatan niyan. Naigira paman na kaya bubay anakas kaniyan. Na namiya kadagdagalo pa teged makatelong makapat na sabab sa giyang kuto kabubay anak agiyang kuto taon na lagi dumiya karanirani. Kebaluya paman na lagi dikabu tengah minsan lagi yang koto manusia anta aka mas marani pen na paman na kagagdamang kau na digiyang koto paman na mga tengah dika minsan uli na antunasan na mga pagariya isa paman na kesabutan no saya nagiyang koto bebaya na ayatano taguun ko mga pusutano kape kawatanian ay importante na adna kakadegan na kao na bangsang ka. Nagira pa man na kebebayaan na ka, udi na miya tagur ka, nagyang ko to bebaya, na miyak karanirani pa man na kagagdamang kaon. Hirap man na pa man na kaguwad, nape pa man na kasipag ka, sagyang ko to tao, na upo na kaguwad matampar si Erkan, na pa man na di din na mapipi aginawang kaon, nagyuto mambi isa ba pa man na adna mga tawa di makatutula ka. Nakuha ang tanwag yan kaya kaguwad. Kadi mapia, pagkatagusi ko mga ginawa tanong. Pada katiro mga ulama na tira na wala usru yusrun idha sabarta, wal yusru usrun idha jaza'ta. Mana ini na gyan ko to margen na malabud igira man to amya ka sabar ka. So api anto na ki-examine ra ka sang kaya dunia. Api anto na karganian paman na miyak kadagada pama examine sang kaya dunia siku kakuyagan na paman na karargan ng kaon o di na paman na adna mini examine na ka mga pada paman na kamargna na igira miyak ka sabar ka na kipo sa buto na pakalabu dagyang koto kagaganda mga sagyang koto at tiuba examine o gayon na igira paman na daga makasabar na apiagyang ko to miyak kalbulbu da say na miyak kargergin na kakagdamang kaun. Na mga pagariya aya din na tuna ini ilayam tanu sa mga ginawa tanu nagu aya lalayon at tatagun tanu kung mga ginawa tanu nagyang ko to kapakasabar. Agyang kaya kapakasabar ang mga pagariyan na sifatai apad sa giyang koto sifat o mga mu'min na makapaparatya si iku Allah o makasabar siran si iku mga tapangkiran wallah na salungan na mauri na malaatan tuwabalas akakwairan. Nagyang kaya kapakasabar na sabar tanu sa giyang koto paganay paman na kaya paka o di na kaya gedama tanu sa giyang koto maiksamin. Yuto'y paman nakakasabaratan ron. Kanaba paman na si ko paganay na di ka didiseng o di na anto na asa na penaroon na ka o di na paman na giyang ko to paman na paganay pan na daka din masuat na ayamapya si ko tao nagyang ko to sebar kakipos bu agyang ko to mga examin wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to bati ko mga ulama sumargen na malabud igir amya kasabar sa manusia. Nakuha niwa na paman na kaida si ko mga ginawa niyo. Api ang tunay paman na kisugat ko manusia na subar ka malabud paman na kakagedamang kaon. Okay na may kadiga makasabar na api kalabud yan na tiuba
na ayad na paman na kagaganamang kaun na miyak kargargan. Kagi paman na miyadar kagi ang kuto kapakasabar. Kanto na rin paman na eksamin sang kaya dunia. Di may po sagi ang kuto araradian ko manusia. Lagi ko to ba? Si iko paganay pan na karisibang ka sagiyang ko to apaman na tiuba na subar ka pagariya. Kagiyang ko to kapakasabar ka na inapada ka su Allah subhanahu wa ta'ala. Kagida man na sulub ko awida ka linunta su Allah subhanahu wa ta'ala. Si talud di pagapas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupaman na yang kaya kapakasabar na miyak kalala bulong sa giyang koto ang mga eksamen at kisugat sa giyang koto ang manusia. Nagyang ka na inaluitan ng mga pagariya, giyang koto paman na kasusuat, nagugiyang koto paman na bubayas, iko salakaw, di ka salakaw, nagugiyang koto kasubar, nagugiyang koto aming babalaian o pamaasutaw na di panginsukor, kabadin na paman na misingayo, nagugyan ko to kagud, nagugyan ko to paman na da kapakasabar. Natigong mga ulama wal amru kulluhu fika idha fahimta na igira asya butakanan na matatagusir ka na langon. Dipindir ka buanan wanto na ipaman na kuan na ka sagyan ko to katero mga ulama. Yang ko to kasusunor, yang ko to kasusuat, yang ko to bubaya ko salakaw di salakaw, yang ko to kapakasabar. Anta ka ayaku na ka nagyan ko to paman na di mapia asifat alagi dagyang koto paman na kasingayo o di na paman na kagud nagugyang koto paman na kapakasabar. Wayudi'u minka idha ghafalt. Naginaman na paman na sutaw na inindiray nun yan to na mataan din na kapaman na kilangar ka nagukadar ka agyang koto mga pipi asifat. Mga pagariya na ada kalan din na paman na psagad siya katan wag yung kaya paman na inaluitan. Na upama ko sabutan tan wag yung kaya paman na lagi daya na kasurbay betan nagupaman na pakamarkatan wag yung tatabang wallahu subhanahu wa ta'ala. Amay paman nakapaman na ditano kuan nagyang ko to mga pipiya abulong sa gyang ko to kamargenan na taman sa taman na iawid akaltan wag yung kuto paman na mga say adi mapia. So balasan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia ayat tenudan tanu na inopan na miya paman na inopan na sumanusia na miya sugat atiuba kakugani nagyang uta atiuba amin ni sugaton. Ay importante na makasabar ka sa mal akapakasabar. Sa psilamtan wag yung mga pagaritan paman na lagi dagyang iya pagariya ka na si Haris Sarip, panganintano si Kuwallah, mapipiyat tano lang, unrak sa mga pamilya tano, balabala sa kanwallah sa madakala mapia, panganintano si Kuwallah, adin na kekuatan ang mga wasiat, ang mga pipya, mga advice sa mga pipya, sa giyang kaya paman na di tano di ka pa magusay. Pero man ang tanubo, para paman na majinira lagi ang koto wasiat, na tigong mga ulama sumayto na madakal igira apaman na miyaso at sutaw. Na sopman sumadakal na miyakay tito igira apaman na misingayo ka igira apaman na di ka miyaso at na sumarani sumawatan na marani igira apaman na kaya bubay na kagiyang kutuataw na igira man apaman na miyagud ka na piyas sumarani na pakawatan. Na sumargan na malubod igira miyakas sabar ka na sumalabud na margan igira man at tapan na daga makasabar ira miya tampar ka na kang gani na di ka paman na apiagyan ko tami ito na pagkalaagyan ko to paman na bityaron sa pagkandud na karkan wagyan ko to salam akalangulanguan niyo mga bangsa ko panganintanong si ko Allah mapipiyatan ulangun wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.